Kung dungagan ninyo ang katuigan sa ako ang pagpangalagad, sa akong pagpanerbisyo, basin pa. All I want when I live this life in public service, tungod sa mga serbisyo, ug mga pagpanggap, sama sa katabang, siguro nganong kawilihan man ang katabang, pananglitan, brother, kisa ganyan ang ngalan, Brad? Francis, taga-asa ka, bro? Taga-Mati. Usa ka adlaw na si Brad Francis nananghid ang iyang katabang helper, katabang sa paglipat at like helper, nananghid, kuya, pwede bang muundang sa ako ang trabaho? Sa pagpananghid pa lamang, nag-uol na ka, bro. Kanang bitang nawili ka. Ngano ka? Usa kay mga rason nganong nawili ang usa ka agalon sa iyahang katabang. Siguro tawag na to ang imong katabang nga ngalan niya Maria. Si Maria siguro kung maglimpyo sa imong salog, nindot kayo. Manglimpyo sa kisame, nindot kayo. Manglimpyo sa bintana, okay kayo. Nya pag ganay na maglimpyo sa bintana tungod sa kabuutan, inigtawag ni kuya or ni ate. Pagluto sa dito dahi kay alas 11 na. Walay daghang supak. Nagdigamo, nagluto dayon. Nya kinaya man ni sa agalon ang mo-check. Pag-check niya sa flooring sa salog, alipay kayo sir, okay kayo, dili pud kayo tantong sinaw, basta limpyo lang kay basin o niya og sinaw ra pud kayo, basin madalinas magpangyawa pang amuan. Pag check niya sa kung walay lawa sa diyang nag-check sa bintana o manhuman si Inday kay gipaluto man, gitawag niya si Maria, gitawag sa amo, Maria, ngano mang apo pa malay gining silong sa bintana, ang ubos nitubag po taon, binuutang pagtubag, alang nga naman ate, alang nga naman kuya, wapagani ko na humag limpyo rin ha, imo naman kung gipaluto, kung sa pa kayo maayo ani nga, ikaw pa dayon sa pagluto dire, kay ako anong limpyuhan, nakatubag kong tinarong ang katabang taon, mao po na ang ako ang kahintang, daghang problema sa atuang syudad, dili nako masulbad sa duha ka tuig. Kung nisalig mo nga kaya na ko ning sulbaron, mangayo kong extension sa kong kontrata sa inyo ha. Pwede ba kung maka-extend sa kong kontrata sa inyo ha? Akong isiguro ang maayong korekto o kaugmaon sa atong syudad at tuwa kining makabot. Let us put all our efforts, all our energies, positive energies, all our hopes to achieve this goal. Maulang din na. Our goal is to make Digo City a city of choice to live, dwell, and stay. Daghang salamat o maayong hapon para sa tanan.